Munang ibang Ginoo. Gawas ko ng tao, igakanak siya pa ko siya. Gawas ko ang tao, dunay pagkakabig o pabago, higyon siya mahimong kandidato sa ginharian sa mga labi. Kung sa mga kahulugan niya, sa bautismo, ang kahulugan mga tekstunan niya ito ba? Roma 6:3, tanaw din is teksto, kay klaro ni. Ang kahulugan sa bautismo mo ni, Roma 6:3, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan na bautismuhan ngadto kang kinsa? Kristo Jesus, timan kini. Once ang tao mabautismuhan, gibautismuhan siya kang Kristo, wala siya bautismuhin ngadto sa relihiyon. Osmo na ko, once ang tao mabautismuhan, gibautismuhan siya ngadto kang Kristo, wala siya bautismuhin ngadto sa relihiyon, kaya naghatag ng kaluwasan si Kristo, dili ang relihiyon. O ang imong gidawat mga kaigsunan, dili po ng relihiyon, ang imong gidawat si Kristo Jesus. So na, patag pa niya. O gibautismuhan ka ngadto sa iyang kamatayon. Anong duna man ay kamatayon? Kaya Biblia nagsulti, ang suhol o ang bayad sa sala, unsa man? Kamatayon. Kinsa ba ang nakasala mga kaigsunan? Si Kristo o kita? Kita. Kay kita man ang nakasala, Roma 3:23, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Therefore, ang tanan mga matay po mga kaigsunan. Pero kinsa ba ang nagpakamatay hulin sa kamatayon na anak sa tao? Roma 5:8, o ang Diyos nagpadayag siyang gugma nga pinaagi niini, nagpakamatay siya alang kanato. Mauna nga ang tao kumudawat siya sa proseso sa bautismo mga kaigsunan, sa paghugas sa iyang kasing-kasing, sa paghugas sa iyang asala, gibautismuhan siya ngadto kang Kristo, ngadto kamatayon sa atong manluluwas, kay maunay nagtindog mga kaigsunan sa atong lugar nga unta alang sa atong kamatayon. Si Kristo ang midawat sa maong resulta. Si Kristo ang midawat sa maong nga sirkumstansya, kay dili niya gusto na makita ang mga tao nga mo'y magdawat sa konsekwensya sa kamatayon tungod sa sala. Ang tawag ka na mga kaigsunan, gugma. Ang tao nagkasakit sa sala, gitaligdan ba ta sa Dios? Wala. Sa dihang ning supak ang tao sa Dios, gitaligdan ba sa Dios ang tao? Wala. Sa dihang nagsupak siya danog si Eva sa gisulti sa Dios, gitaligdan ba sila sa Dios? Wala. Instead, gipangita sila sa Ginoo. Pagkatahong sa gugma sa Dios. Pero ang tao, mga kaigsunan, karon mutungan, sunod adlaw supak. Sunod adlaw supak na po. Maghinulsod, mga yung pasaylo. Tuman na po, pagkasunod adlaw, tuwaan na po mga kaigsunan. Pero sa atong pagkamakasasala, gibiyaan ba ta sa atong Ginoo? Wala. Sa atong pagkakahingulong mga kaigsunan, gibiyaan ba ta sa Dios? Wala. Kay sa atong pagkamakasasala, bisag adlaw-adlaw pa nato himuon mga kaigsunan, pero wa kita tanig sa atong Dios. Ang akong anak, 5 anyos na nataon na panahon sa COVID. Mayo 30, 2020. COVID na mga kaigsunan. Nataw na ang akong anak nga panganay, wa ko makakita. Kay nagwali ko dito simbahan, samtang ang akong asawa naningkamot dito utong nga ulusot ang bata kay akong gitugon. Paningkamot yung utong kay masisaryan ta wala matay kwarta kabayan. Digikan sa alas 5 sa hapon mga kaigsunan, ning lusot ang bata, alas 5 buntag, ning lusot ang bata alas 4 na sa hapon. 11 ka oras ang iyang pagutong-utong dito. Gikan sa doktor, dok, saman, si Saryanta, ayaw, kaya nagtugon akong bana nga, ako ang ginagayotong. Nga naman, huwag siya kaanda mo, bayan, anong pagpasisaryan. Adik, aning gawas yun. 11 ka oras. Karon kay mo duty man siya. Ang nagbantay sa mong bata mo ulit man, kay mo claim sa kanang pantawin. Huwag magbantay, ako'y di pabantay. Huwag man na sa mong subject ng sa pagbantay bata. Huwag man po nituloy kung saan napatimpla ang gatas. Kung muhilang mo sa himuon. Huwag man may laing option. Ingon ang akong asawa. Huwag laing mo bantay. Ikaw, kaya di man ko pwede nga mo-absent. Kaya daghan magpasyente ng hospital. So ikaw na yun. Ako'y bantay. Iya kong gitugon. Inighilak sa bata, upat na yun ang iyong hinumduman. Una, gigutom. Timpla higatas.
basig basa, gipaningot ilisi. Ikatulo, kung mahilak gihapon, tanawa ang diaper, kay basig nalibang, nangihi, basa na kayo, ilisi diaper. Ikaupat, basig yalimutan, giinitan, or makahan na paakan, tanawa. Kay basig lunay utitod, or humigas, gipaak ang likod, unya dayon, habwa pa, aron maayo, maulingan ang bata, di na mahilak. Amaw na giba ito, akong gilista no, kay basig malimot ko. Duty siya. Ang iyang duty mga kaigsunan sa ospital sa akong asawa, 36 hours. Pila man nakadlaw 36 hours? O sa kahadlaw o tunga, una pa niya magkita balik. Karon, wa pa gani aptik ko sa kaoras sa iyang pagtalikod, nihilak ng bata. Nihilak na. So, number 1, ako rin inom naman. Basig dito to. Ade, gatas na yun, timpla. Katag-katag kong gatas sa kuwan, kay gamay man kayo nagbuho ng bibiro. Hilak mangyapon. Giilisan ako, hilak mangyapon. Ilisan kayapir, ning hilak mangyapon. Nahunta naman kong pailo. Huwag naman kong mahimo. Sige mangyapon hilak ng bata. Kabalo mo sa kong himo mga kaigsunan. Gisinan na akong bata sa kwarto. Tinood, ako masunod ito. Mabot mo ito akong asawa. Pwede ninyong pamutanon. Gisinan na akong bata sa kwarto. Unya akong giikuan. Ninggawas ko. Kaya gihimo naman akong tanan. Ako na sa giilisan, gipainom, gipakaon, giilisan diapir, hilang magyapon. Ikaw, wala ko na mo, maningkamot diha. Pero you know what? Wala akti ko sa kaminuto mga kaigsunan, wak ko nakagwanta. Ning balik kong sulod sa kwarto, giabrihan ako, gikungkos na kong bata, gidala na ko sa gawas, giduyan-duyan, gikantahan ako, bisag yabag kong tingog. Pero nahilong ang bata. Nahilong, nga naman. Kaya naghuwag na day siya nga akong kantahan. Ang punto na ko ni, walay ginikanan nga mag-aagwantas pagtalikod sa ilang anak nga naghilak nga walang mahatag ang panginahanglan nga naman kay duna kay pagpangga o paghigong mag-emosyon ngadto sa atong mga kabataan. Kay wa man ang kapasidad sa pagatiman sa lang gikinahanglan mga kaigsunan. Mauna ang kahintang sa tao, nakasalata, pero wag yung tataligtig, ipasangyan sa atong Ginoo mga kaigsunan, giatiman ta, gipangga ta, gipakamatyan ta sa atong manluluwas, kaya ano lang yun, mahimutan ang atong kinabuhi dinis kalimutan. Palakpakan natin ang Diyos mga kaigsunan. Busa pinaagis bautismo, kita gilubong uban kaniya, ngadtos kamatayon. Kana nga kamatayon, sa tao unta na. Pero kinsay nagpakamatay alang nato? Sa Kristo. Mao na ang gulbas Ginoo nga di gyud mahulipan mga kaigsunan. Bersikulo 4, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi si Maya samahan kita usab managawi diha sa kapag-o sa aton kinabuhi. Mao na ang atong uluhan karon ang bugtong sinugdanan sa pag-o nga kinabuhi. Ang pag-o nga kinabuhi nga gisulti diha kanang kinabuhi nga nahimuot ang Dios, kinabuhi nga nalipay ang Ginoo, kinabuhi nga nailalom sa grasya, sa kaluoy o pagpasaylo sa atong Ginoo. Sige, so mao ni ang kahulugan sa bautismo. Tulo ka butang. Una, kamatay. Ikaduha, paglubog. Ikatulo, pagkabanhaw. Dili na nako explain kay malangan ta adto na sunahan mga kaigsunan. So sa may paagis bautismo, nagitudlos Biblia. Unsay paagi, man naman ako na-explain unsa ni importante. Pero unsa ang mga metodo sa bautismo nga kanang gitudlo sa Biblia? Kay karon do na may uban nga ubunyagan ang tao, ang bata, bumbuan ra ang ulo. Ang uban wisik-wisikan ra ang ulo sa gamay nga bata. Ang uban po olive oil itaw ang ibutang. Pahiran o niya, dihugan o olive oil ang ulo o ang agtang. Ang uban po, dito ilubong sa ice. Kay matod pa nila, winter man din ito. Daw magayo, ice man ta. Total kining ice. O mahilis ni, padoong naman yung pumistopik. Dito nagpabautismo sa ice. Daghan na paagi mga kaigsunan. Ang katapusan ka ng gitawag o immersyon. Nga ang tao inigbautismo siya, ilubong yun dito sa tubig. Isawsaw, itoslog yun mga kaigsunan. Dito yun sa daghan ng tubig. Pangutan na, pila man di ay kabuong proseso ang gitudlos Ginoo, ang gitugos Ginoo. Ang muning sultis Biblia, Episo 4:5. Doon ay usa ka Ginoo, doon ay usa ka pagtuo, pila ka kasis bautismo mga kaigsunan. Usa ra. Yadaghan to akong gisultis inyo, pero usa ra gyud ang
atong tan-aw kanang usa nga gitudlo sa Ginoo mo na atong hisgutan karon. Okay? Kanang gitawag ko immersion or ang paglubong diha sa tubig kay mao ni ang bautismo nga gitudlo diha sa Biblia, mga kaigsuonan. Unsa man ang original nga kahulugan niini? Mao ni original nga kahulugan. Ang Griko nga pinulungan ana ang tawag baptizo. Unsa may kahulugan sa baptizo? Paglubong, pagtuslog, pagbanlod nga tubig. Mauna kasi in English baptism. Kay ang Griko baptizo. Ang in English baptism. Sa Cebuanos, Bisaya, bautismo. O bunyag mga kaigsuonan. Nga naman, mauna ang ilustrasyon. Mauna ilustrasyon. Kanabang ang inyong sinina puti. O niya ang ipasunog sa mga estudyanteng mga bata sa elementary kay blue. Wa man kay kapalit. So ang imong ginikanan tinaon na lang. Aron nga ang puti mahimong blue. Ako nakasuway gid ko ana. Kaya ang t-shirt ikan siya magwangan, sundol si kaduha, sundol si katulo. Kunya kaya ako ikaupat man ko. Apat panos na ako, pwede na giyon, kadaan mga kaigsuonan. Kaya di man palit si mama. Kung unsa i-require nga color, tinaon ni mama. So magpalit og tina, nga powder. Unya magbutang og tubig sa palanggana. Unya dayon tunawon to ang tina. Unsay color mga kaigsuonan, unsa may himuon, aron nga ma-change ang color sa sinina, wisik-wisikan ang sinina. Wisik-wisikan ba? Dili, unsa man. Ito sulog yun. Isaw-saw. Aron mausap ang kulay sa sinina, isaw-saw gina siya sa tubig. Ang atong kasing-kasing nga nahugawan mga kaigsuonan, aron dunay pagbato, kinahanglan ilubong gyud sa tubig nga nagsimbolo sa paghugas sa atong mga kasalanan. Kay dili mausap ang kolor sa atong kasing-kasing nga gikan sa itong ngadtos ka putli gawaskon ato ning isawsaw ituslog ngadtos tubig nga moy hugas sa atong mga sala. At tanawang gisulti dinhi kay aron makasugod ang bago nga kinabuhi kinahanglan ilubong ta ang daan nato kapag kinabuhi. Kung kaniadto tag-usa ka pakite karon tunga na lang. Hantod 5 na lang, hantod 3 na lang, hantod 2, hantod nga usa na lang yung kaistik, o hantod nga sa grasya kaluoy sa Ginoo, imo nang mataligdan ang bisyo ug mga gawi nga wala malipay ang imo nga Ginoo. Kani adto imo nga uyab tulog karon 2 na lang. Aw usa na lang yun. Munay gitawag og paghinulsol nga dunay pagbago sa imong batasan, dunay pagbago sa imong kinaiya, ug dunay pagbago diha sa imong kinabuhi. Kay dili ka makasugod sa bagong kinabuhi, hangtod nga dili nimo ilubong ang daan nga kinabuhi. Atong balikan ang kahulugan sa bautismo tulo. Una, pagkamatay. Ikaduha, paglubong. Ikatulo, akong usawsaw mga kaigsuonan, mao ni sa panahon nga ang tao bautismohan, dunay mamatay. Dili kita o kuyawan ta na. Dili kita. Ang mamatay mga kaigsuonan ang makasasala nato nga kinabuhi. Karon og dunay mamatay unsa may himuon? Ilubong. Kay kung dili ilubong mabaho na mga kaigsuonan, madunot na. Therefore, kung imong desisyonan nga imong kinabuhi taligdan ang kaniadto mga kaigsuonan, kinahanglan mamatay na siya og ilubong didto sa tubig aron malimpyuhan ta. Humana manubong mga kaigsuonan, paghawas nimo gikan sa tubig, nagsimbolo na pagkabanhaw kay bag-o na kang binuha at tubangan ni Kristo nga mo'y imong manluluwas. So tulo, pagkamatay sa atong magkasasala nga lawas. Paglubong sa atong mga kaniadtog mga kagahapon, unya pagkabanhaw at tubangan sa Ginoo. So mo niya kahulugan, namatay gikan sa kaniadto nga makasasala nga kinabuhi. Mo na una nga step. Ikaduha, paglubong sa sala diha sa tubigon nga lubnganan. Ikatulo, paghawas ngadto sa bag-o nga kinabuhi. Aron gyud nga mulikon ning atong pagtuon mga kaigsuonan. Dunay sanglitanan sa Biblia sa tinuod nga bautismo nga gitudlo ni Kristo. Una, kini si Juan Bautista. May langgani kay adto sa 24, gitawag baya na og San Juan. Nasayod pa mo mga kaigsuonan nga dili na nila gikuha. Kay si Juan, siya'y nagbautismo sa mga tao.
Ani ako, si Juan ng bautismo sa daghan og tubig, tanaw nato. Unsay metodos pagbautismo nga gibautismo ni Juan sa mga tao? Niya. Juan 3:23. Og si Juan usab ng bautismo nito sa inon doon sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig. Giyon sa man pagbautismo ni Juan ang mga tao. Nagkuha ba siya baso o nagibubuhan ang mga ulo? Wala. Nagkuha pa siya kapok mga kaigsunan, unya giwisik-wisikan ang agtang sa mga tao. Wala. Gibautismuhan sila pinaagi sa paglubong dito sa tubig mga kaigsunan. Kay maunay metodo nga gitudlo sa Ginoo nga gipili niya sa mga tao. O ang mga tao nangadto o gibautismuhan sila. Unsa na klase sa bautismo? Paglubong, pagtuslo. Sa English ang tawag immersion. Ikaduha, si Kristo mismo gibautismuhan. Ingon ka, pastor, kaya pagbautismo paghugas sa sala. Nakasala dahil si Kristo. Nakasala ba si Kristo? Wala. Pero ingon ka, pastor, kay ang kahulugan sa bautismo paghugas. Ano ang tuyo mga kaigsunan? Tanawa ha? Si Kristo gibautismuhan. Nakasala ba siya? Wala. Pero nganong gibautismuhan man siya? Ano ang tuyo mga kaigsunan? Mateo 3:15. Si Jesus mituwag kang Juan. Kasi nagbautismo kang Kristo, si Juan, ning dool siya, Juan, bautismuhin ko, ning balibat si Juan, dili pwede na, Ginoo, ako ang dapat nimong bautismuhan, kay ikaw ang Mesiyas, ikaw ang Diyos, ako'y bautismuhin, kaya ako'y tao nga magkasasala. Tanawang tuwag ni Kristo. Itugot lang kini karon Juan, kay angayan ka nato ang pagkuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Ang naktod pagkasulti mga higala o hinawang inyo ning masabtan, ang bautismo di ay lakang na sa kinabuhi aron makumplito ang pagkamatarong sa tao. Aron mamahingpit ang pagkamatarong sa tao. Maunay magsilyo sa pagkamatarong ug pag-alagad sa tao. Munang ingon si Kristo, itugot ni kay mauni ang magkumplito ug magmahingpit sa pagkamatarong sa tao. At tanawa, o sa nabautismuhan si Jesus, miyon sa siya, mihawas. Yun sa siya pagbautismo, gi-immerse, gituslo. Kay mihawas man, gikan sa daghan o tubig. Tanawa kung sa itunggo ni Kristo. Marcos 10:39. Sa bautismo, nga ginabautismo ka nako, pagkabautismuhan kamo. Giyon sa pagbautismo si Kristo mga kaigsunan, maupod na ang bautismo nga gusto ni Kristo masinatian sa tanang mga tao. Kay sa bautismo nga ginabautismo kaniya, pagabautismuhan kita. Karon, unsa may langgang nga himuon sa dili pabautismuhan ang tao? Dunay mga proseso mga kaigsunan. Una, bautismuhan ang tao. Una, kinahanglan iyang dawaton si Kristo sa iyang kinabuhi. Kaya dili pwede ang tao bautismuhan, wala makailang kung kinsa si Kristo. Kay pinaka-basic yun na nga desisyon sa tao. Kinahanglan makaila siya kinsa si Kristo. Iyan ning manluluwas, iyan ning Dios, iyan ning Mesiyas. Muna'y pinakauna nga himuon sa tao. Ikaduha, sa dili pa siya bautismuhan, maghinulsol sa iyang mga sala. Taligdan ang iyang mga kaniadto nga wala kahimuti sa Dios. Taligdan na ang mga bisyo na wala malipay ang Ginoo. Taligdan na ang mga kapakyasan. Taligdan na ang mga sala. Muna gitawag kong paghinulsol. Lakto pagkasulti. Dunay pagpagko sa iyang kinabuhi. Ikatulo, ang tao sa dili pabautismuhan, kinahanglan makigsaad siya nga tumanon ang kasuguan sa atong Ginoo. Tulo ka butang. Karon ang pangutana, mahimo ba nga bautismuhan o bunyagan ang bata? Ang tubag mga kaigsunan, dili pa. Nga naman, kay ang bata, dili pa makantigo, unsaon pagdawat si Kristo. Ang bata, dili pa makantigo, unsaon sa hinulsol. Dili pa po siya kantigo, unsaon sa pagtuman ang kasuguan. Kay kining tulo, kinahanglan masinatian una sa tao, sa dili pa ang hingpit nga pagbautismo, pagtuslog sa iya dito sa tubig. Nasabdan mga kaigsunan? Sige, adto ta, katapusan. Kinsa ba ang mahimo nga bautismuhan? Kinsa may pwede nga bautismuhan? Una, sila kung wala pa nalubong o wala pa siya na bautismuhan pinaagis tubig.
Ikaduha, kung wala pa nimo nadawat si Kristo sa imong kinabuhi, kinahanglan mo sinati ka sa mahong nga bautismo. Ang ikatulo mga kaigsunan, kung mitalikod ka, gikan sa pag-alagad kang Kristo. Ikaupat, kung wala pa ka nakasugod sa pagtuman sa iyang kasuguan. Unsa may mahitabo kung ikaw mabautismuhan? Kung ang tao mabautismuhan, ang iyang sala mapasaylo. O sa dihang ang tao mabautismuhan, siya hatagan na sa giya sa Espiritu Santo. O ang tao sa dihang mabautismuhan siya, mahimo ikaw nga kabakin sa panimalay sa Dios. Hatagan niya sa gahom sa Espiritu, mahimo kang kabahin sa panimalay sa Dios, mahimo kang usa sa mga anak sa Dios, ug labaw sa tanan ang imong mga sala pasayloon sa atong Ginoo. Karon pangutana sa inyo, importante ba ang bautismo mga higan? Importante. Unsa ka importante niya ang tubag sa Biblia? Marcos 16:16. Ang motuo o magpabautismo manas. Actually, sakto ramang yun ang grammar mga kaigsunan. Kung moingon lang ang bersikulo, ang motuo maluwas. Di ba? Uspon ako, sakto ra gyud, kumpleto ra gyud ang sentence. Kung moingon ang bersikulo dinhi, ang motuo maluwas. Pero nganong gisumpayan man gyud ang motuo o magpabautismo maluwas kay mauli ang tubag mga kaigsunan sa palingon ni Kristo. Human bautismo hito kay ang pagbautismo kanato maoy magkumpleto, maghingpit sa atong tibuok nga pagkamatarong. Mga kaigsunan, ang pagtuo insakto na pero kulang pa. Nga naman, kay kinahanglan ang pagtuo, kinahanglan atong pamatudan o ang pagpamatuo niya na pinagis magpakita sa publiko ngayon gihigugma si Kristo, taligdan ang imong kagahapon o imong ituslog mong pagalingon dito sa tubig sa paglimpyo paghugas sa imong mga sala nga nahimo sa imong pagsupa batok sa mumutod sa atong Dios. Mauna nga ang Biblia nagsulti, ang motuo o magpabautismo maluwas. Kay sa unang gabi na kong pagtindog niingon ko, love is not just something we talk about. Love is something we do. Ang pag-ibig mga kaigsunan ay hindi sinasalita. Ang pag-ibig ay pinapakita. Ate Ginalyn, Tagalog yan. Kung sa Cebuano pa, ang tinuod na paghigugma, dili na kutob sa pagsulti o sa mga ngabil. Ang tinuod na paghigugma, pamatukan o ipakita na sa atong Ginoo. Munang ingon din ang atong pagtuo, makumplito, mamahingpit, pinagis, pagdeklara, pagpamatuod, pagpakita sa unsang paagi, dawaton si Kristo sa santos nga bautismo. Apanadili mo to sila paghukman sa sino. Mga higana, hulaton pabalimo. Una ka mamahingpit, una ka magpabautismo. Pastor, hulaton sa nako nga di nako kasala, unya magpabautismo nako. Kung mauna ang imong hulaton mga kaigsunan, sultihan tagas tinuod, di gyud ka mabautismo. Hulaton nimo nga maperpekto ka, una ka magpabautismo, di na mahitabo mga kaigsunan. Kay usa ra gyud ka tawo ang atong nailhan nga perpekto, si Joe Victor na gyud, pero iyang apelyido Tagakta. Kay kitang tanan makasasala man ta. Mga importante kaayo nga isandi kang atong kinabuhi ngadto sa Dios, nga gamhanan mga kaigsunan nga sarang magapasaylo sa atong mga sala. Ayaw na siya paabota. Pag-abot sa mensahe sa imong kinabuhi mga kaigsunan, ang Dios nag-agri kanato unsa may atong ikasukli sa iyang paghigugmag pagsakripisyo sa atong kinabuhi. Ikaduhang Korinto 6:2 nagingon, tanawa karon mao adlaw nga gikaymutan. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang adlaw sa kaluwasan mga kaigsunan karon. Sa pag-abot sa mensahe sa imo, mao na ang adlaw sa kaluwasan. Kay sultihan ta mas tinuod, dili aksidente og sulagma ang inyong pagkabot Biblia. Kalayo atong pasto, kalayo atong dito sa bukid. Sa kadaghan sa mga tao mga kaigsunan, kita gyud na ang naglingkod dinhi, kaya ang Dios dunay katuyuan sa ato. Gawas pa niya na kitang tanan gitawag sa Ginoo alang sa iyang gingharian. Pero nga to ra gyud dinhi. Unsa pa nga atong himuon?
nga akong masuklian ang tanan nga kamatuoran nga akong nadawat gikan sa Ginoo. Usa ka barbero nagbutang siya promo. Iyang gibutang nito. Libre tupi ugma. Agi ang customer. Di saan ugma na ko magpatupi kay libre man. Pagka ugma, paling siya dito sa barbero, patupi siya. Humanyag tupi, hindi siya nga, sir, salamat kayo ha. Ingon ng barbero, bayad. Ingon ng customer, ano mo bayad man ko nga? Nagbutang magkakartula dito nga, libre tupi, ugma. Ingon ng barbero, tinuod bitaw na, pero ugma pa. Ugma pa ang libre. O niya, pagka ugma na po, nganto ka, patupi ka. O niya, di ka mo bayad. Ingon na po ka, dili ka ron. Ugma pa ang libre. Sige, lagi kang bayad. Kaya pagkasunod ugma, pagka-ugma na mo po ito. Mga kaigsuunan, ang kaluwasan karon dili ugma. Ang kaluwasan na gitugyan sa Dios alang kanatong tanan karon mga kaigsuunan dili sa sunod bulan kay kining atong kinabuhi walay kasiguruhan din sa yuta. Muna giingon sa awit ang kinabuhi walay siguro apan ang kamatayon sigurado. Gusto sa Ginoo nga kining atong kinabuhi masilyuhan, matugyan, mabutang sa gamhanan niya nga gamot. At least kung unsay padulngan niini, dunay kasiguruhan ang atong kinabuhi sa presensya sa atong manluluwas. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Mao nga ko sa katawo ning doon ngadto kang Pedro nangutana. Magtutudlo or Senyor Pedro, unsa ba ang angayan kong ihmoon? Human ko nakadungog sa imong mga pagsulti mahitungod sa gugma sa Dios. Unsa ba ang angayan kong ihmoon? Human ko nakadungog sa mga mensahe ni Kristo sa pagpasaylo. Ang tubag ni San Pedro mga kaigsunan, karon kung sa may imong ipaabot, nakadungog naman ka. Nahatod na kanimo ang mensahe sa Ginoo. Ang pulong sa Dios imo nang nadunggan. Matod pa sa tinun-an mga kaigsunan, karon tumindog ka. Tumindog ka ug magpabautismo ka. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi ug hugasi ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa ngalan ni Kristo. Kini nga agda mga kaigsuunan, agda po din kanatong tanan. Kay kini mensahe nga gihatag sa mga tinun-an kaniadto, mensahe gyapon ni nga nagpabilin nga lig-on, labas o presko bisan pa sa atong panahon karon. Usmo nato, dili aksidente nga niata o dili sulagma ang atong paglingkod dinhi mga kaigsuunan. Gihatod ta sa Dios sa paglingkod dinhi kay gusto siyang makapaminaw tas pulong niya gawas niya na gusto pa gyud sa Dios nga makumplito gyud ang tibuok nato kapag matarong. Sa unsa nga paagi, dawaton siya pinaagi sa seremonya o sa santos nga bautismo nga gitudlo gyud sa Biblia. Tumindog ka kung imong hugasan ng imong kasalanan, kung ang imong kasing-kasing, kung ang imong kinabuhi, pinaagi sa paglubog sa tubig. Kung ang imong dawaton ng kamatayon, nga mao'y naghulit sa kamatayon nga alam ka nato, o sa imong paghawas gikan sa tubig, bago ka ng pinuhat at tubangan sa imong Ginoo. Niyang mga hulagway mga kaigsuunan, dito sa Rizal Stadium sa Manila, naglinya ang daghan kay mga tao. O wala gayon nilagit kaulaw ang ilang pagdawat kang Kristo sa ilang kinabuhi. Kay nakita nila kay importante nini nga lakang o nga proseso sa pag-ingon ni Kristo nga kung gusto kang makasulod sa gingharian, kinahanglan mataw ka pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Dito sa Rwanda, hapit mag 100,000 ka mga tao ang naglinya dito kay ilang ipakita sa publiko o ipakita nila kang Kristo. Seryoso o sincero sila sa maong nga pakigsa. Mga kaigsuunan, karon nga gabi ang Dios nagtawag ka nato sa paghimo sa sama nga lakang o sa sama nga tikam. Walay maiban gikan nato mga kaigsuunan
kung ato ni himuon, pero dunay madugang ang kasiguruhan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. O mga adlaw, dunay himuon nga santos nga bautismo. Hunyo 28, 2025. Ato na yung schedule alang sa mga kaigsunan ng mga higala nato ng mga taga-dinhi ug alang kaninyo nga nagtagungan sa matag gabi. Pero sa dili pa na nako higpit nga i-announce kaninyo. Buot ba ninyo nga suklian ang tawag ni Kristo sa inyong nga kinabuhi? Buot ba ninyo nga pasudlon niya sa inyong mga kasing-kasing? O buot ba ninyo nga tubagon ang iyang nagisulti sa pag-ingon nga ang tao kinahanglan mahimugso pinagistubig og sa espiritu aron nga pinaagi niya ang iyang ngalan masulat sa gingharian sa mga langit. Imo bang dawaton ang Dios? Imo bang ilhon si Kristo? Imo bang ablihan ang imong kasing-kasing alang sa iyang gugma, alang sa iyang pagpasaylo ug alang sa iyang pagpakamatay alang kanato mga kaigsunan? Ipakita daw, pinaagis pagpataas sa inyong mga kamot kung gusto ka mong maingon ug handom sa inyong kasing-kasing nga inyo siyang dawaton sa inyong mga kinabuhi, ingon nga personal nga manluluwas. Ipataas inyong kamot. Tapos ay ikaw lang mga kaigsunan, tanaw nini sa ato, tanaw, ipataas lang ang inyong mga kamot. Salamat. Salamat. Karon mga kaigsunan, sa dili pa kumutapos. Sa dili pa kumutapos. Kung buot ninyong higpiton ang maong nga lakang, o kung buot ninyong kumplituhon ang maong nga desisyon, nga inyong yung higpit na nga dawaton si Kristo sa inyong kinabuhi, nga kanang walay nagdusok sa inyo, walay nagpugo sa inyo, nga kanang yung ningtubag ragika, sumala sa digtas balang Espiritu, nga inyong higpiton ang inyong pag-alagad sa Dios, dawaton siya sa inyong kinabuhi, pinaagi sa bautismo nga gitudlo sa Biblia. Ako kamong hangyoon sa pagtiblo nga mohimo ta o pinasahit nga pag-ampo alang kanina. Daghang salamat. Sige. Karon kay nagtindog naman mo. Buot na ko nga makita yun ang inyong kanang kumpleto ninyo nga pagpanugyan sa inyong kaugalingon. Ang higpit ninyo nga pagdawat kang Kristo sa inyong kinabuhi, ipakita ni pinaagis pag-anhi ninyo sa tubangan, kay di kita mag-ampo alang ninyo. Gam. Kung gusto ninyong inyo ng kumplituhon o higpiton yun ninyo ang pagdawat sa Ginoo, pinaagi sa santos nga bautismo nga gitudlo sa Dios sa balaan nga kasulatan, ipakita ni pinagis pag-abante dinhis at tubangan ang pagdawat ninyo kang Kristo, ingon nga manluluwas sa inyong kinabuhi. Diri mga kaigsunan, ano sa tubangan? Mohimo ta o pag-ampo alang ninyo. Nasamtang nagpadayon pagtugtog ang atong musika, ug nasamtang ang Dios nagpadayon sa pagtawag ninyo. Ari sa tubang alang sa pinasahin nga pag-ampo alang ninyo. Ayaw tanaw sa inyong kilid, din hitanaw mga kaigsunan, o paminawan ninyo ang tawag sa banal nga Espiritu o ang pagtawag ni Kristo sa inyo sa pagpakumpleto, pagpahimpit sa atong pag-alagad o pagkamatarong ngadto kaniya. Come. Kulaton ko kamo mga kaigsunan sa pagganhin sa tubangan aron himuon nato ang pinasahi nga pag-ampo alang ninyo. Kasamtang mag-ampo ta, inyong aplihan ang inyong kasing-kasing o ang inyong mahuna-huna aron nga si Kristo magapuyok sa atong kinabuhi o magapabilin siya diha hangtod yun sa tuig nga wala na'y pagkatapos. Atong idukong atong mga una o maghimo ta sa pag-ampo, makagagahom na mo nga Diyos na akas katasan sa kalangitan. Karon nga gabi Ginoo malampuson ang among pagtuon sulod sa daghan nga mga gabi. O karon nga salamat
Ngani ang imong nga mga katawhan nagtindog at tubangan sa imong nga presensya. Himo ang balaan nga Espiritu magbalampuson sa pagsulod sa tagsa nila ng mga kasing-kasing. Aron nga kapigon kami ngadto sa himpit nga pakigsaan o himpit nga pag-alagad kami. Ginoo, salamat nga imong gipatubo o gipaturo kining lisos ka matuoran nga imong gihatod sa tagsa-tagsa namong ka mga kinabuhi ug tuguti nga kining mga mensahe nga among nadungog sa matag gabi magpabilin nga lapas o magpabilin kining nga likod sa among mga kasing-kasing hangtod nga ikaw mapakita ka din sa kalibutan. Salamat nga ikaw magatubag sa mong pag-angkop. Pasayloa kami sa among mga sala sa pangalan ni Kristo Jesus nga mong maduluwas. Amen. Daghang salamat maglingkod ta mga kaigsunan. Palakpakan nato ang tanan. Daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa inyong kakugi, sa inyong pag-anhi sa matag gabi. Ang Dios magauban o magapanalangin kanatong tanan.